Mga igsoon, ayaw mo kumpiyansa ning kani siya nga tawhana ba kay daghan kini siya sa iyang mga page mo gud sa iyang channel niya nga sukwahi permente sa mga pulong sa atong Ginoo. Ang uban man gud kini siya tawhana wala daw siya regrets. Stupidity daw ang iyang giingon. Ang uban nagaingon nga ang pagbasol kay kabuang. Apan sa Biblia, ang pagbasol mao sinugdanan sa kaluwasan. Giingon kana sa 2 Korinto sa sulat ni San Pablo, kapitulo 7 bersikulo 10. Kay ang pagkasubo nga gikan sa Dios nagadala og pagbasol nga nagahatod sa kaluwasan. Nga walay pagbasol apan ang pagkasubo nga sa kalibutan nagadala sa kamatayon. Ang tinuod nga pagbasol dili na siya kabuang, dili na siya stupidity, kundi usa ka regalo nga nakabukas sa pultahan sa grasya sa kaluwasan, brother. Project sila